Sa istorya na Kusmano, sa una ko lang kakita nimo, natulab humor mo ko nimo. Ako gilangga. Paningog man ako nimo kay till dito as part gali. Pa. Oh, saman. Nakoy lakton pa ba? Adto ra sa unahan. Ha? Asa ka? Adto ra ko sa unahan ako adtuon. Kasi bagat-bagat po ka na tong imong uyab nga. War mo ko na to. Ay, wa mo koy uyab. Nara koy adtong Ha? sa unahan, nakoy lakon ba? Kasi bagat-bagat ka imong uyab dito ha. Oy, wala mo koy uyab. Ah, sige, asa mo rin si Choy. Pabanan ka Choy. Okay ba biya? Choy! Adto ra ay. Unsa man? Unsa man? Uban ni imong ate kay nako na siya lakton. Asa man? Ambot lang, basil ubot bagat sa uyab ba bantay. Oh, Oh, asa diha? man ka? Uban ni lang. Okay. Asa man ka ti? Adto nara koy adtong sa unahan. Asa man di tate? Ay, lang langas jud. Ari na sa kaha. Ano man? Dili na sa kadiri kay lagi kay adto no. Pagduag cellphone no. Og naas papahaing na din ko ha. O lagi. Yung sakpan ta ha. Madali ra ka. Magdali ko ara ka. Bantay ka ha. Lagi ara Kasi ay madamay ko ha. di lagi nara koy adtuon ara sa ka pagduwa sa dra ha. Magduwa ko diri. Hindi. Di. Oy, may na ka. May gani gino kay kitungtan ka sa mong papa o pag kuan sa kuha. Wa man kay bawas papa nga nagbagat ta. May gani kay kitungtan ka sa papa mo no. Nakoy kauban akong manghod pero akong gibiling dito akong ipabantay. Mahira kay nanay nagbantay dito. Dili na. Ano? O karita. Na ko istorya mo ha. Uy, Hala. Choy! Papa. Asa man imong ate? Nadito. Ha? Nadito. Di ba giinam ka gipabantay man tika niya ano? Lara makadiri imong ate namto. Sabi ko ban. Oh, ko kay. Kuha mo ko sa cellphone. Ingon nang siya. Ari na daw ko kuha. Ah, kaway klaro ni mo ay. Like uli dito. Asa man dapit? Ano ito na hanay? Na uli dito kay bisig apil tika laptop ron. Uli dito. Langga. Sa istorya na Kusmano, sa una ko lang kakita nimo, natulab humor mo ko nimo. Ako gilangga. Paningog man ako nimo kay till dito as part gali. Daya langga ha, ay ito biya langga kay biyaan ko nimo langga. Umiiyak ang puso mo. Oo ba langga? Ayo palabi langga Oo, kay. mauna, eh. Too much love will kill you ba ya? Ha, too much level kill you ha? No. Di. Oy, samay. Dali, uli. Langga. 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 I love you, goodbye langga. Hanggang sa dulo na walang hanggan langga.